kalusanan sa usa ka babayi nga si Gloria nga nangita kang Dudong Cyrex. Dong! Dong Cyrex! Dong! Lagi ko karon sakit sa dagat dong kay ingon man ka nga magkita ta diri dong. Dong Cyrex! Dong nagpaabot jud ko sa imo adri adong dugay kay umang ka mo ani dong oy. Kung nagsimana ra ko diri sa dagat dong. Dong Cyrex! Nakakaroon sa kabadbaran dong Cyrex dong. Ani ako sa dagat dong. Dong nalangag na ba yagig ko diri dong ay gilamok-lamok na ko gilangaw ko diri sakit sa dagat dong. Dong Cyrex! Dong ani ana taong ko dong. Dong absent sa imong klase dong. Dong paabot ba ako sa imong sakit sa dagat dong. Dong naglagot nagig ko dong. Dong Cyrex! Dong! Dong Cyrex, ani ako, dong! Dong, maligog dito ka sa dagat, dong! Ingwag sabot ba yata, dong, nga mo anik ka? Dong Cyrex! Dong Cyrex, nakakaroon sa kabadbaran ba? Dong, ani ako, dong! Dong, kaya nakain ko din sa dagat, dong! Nagpabot ni mo! Dong Cyrex! Dong Cyrex, ani ako, dong! Dong, kaya ako nagpabot si Lino! Tapos na nilang nagkumbalo, dong! At ko kaulit sa ano, kaingon mga kangadrita magkita! Dong Cyrex! Dong ani dong! Ani ako dong! Nagulat-ulat ba ako sa imo adriya dong? Sakit sa dagat dong! Balot tayo! Dong! Maayo ba na itong sabot dong ha? Magkita ta nga nung wala mang kamuanhi dong! Dong nindot dong tayo sa dagat dong! Gusto hindi na makayo ko dong oh! Nakainis ko nindot kaya akong outfit dong kay para ninimo dong! Wala kamuanhi! Dong Cyrex! Dong! Karon na lang nga adlaw dong, pag di ka mo ay muli na lang ko oy! Dong Cyrex! Dong! Dong Cyrex, dong ani ako dong! Ano na ako? Oy! Daghan na tayo lugar nagkisabota nga. Ano yung kunin mo dong? Wala dyan ka mo anhi dong! Dong, nindot na kayo sa bato dong oh! Balod ka kayo! Dong Cyrex! Dong! Aray, dong! Oy! Aray! Dong! Para kung taninin mo, dong! Dong Cyrex! Muuli na ko, dong! Muuli na ko! Dong, nindot tayo diri, dong Cyrex! Dong, nindot tayo diri, dong! Dong! Hindi kayo balas diri, dong! Dong, adto ta sa kalubian unta sa kapatuan dong mo dagko kayo dong bisag sabot bayat ta dong.
Yung sa'yo, Rex! Dong! Ano yung ako, Dong? Dong, atong kasabutan nga karita sa kabatuan, Dong. Niya anagin ba ako, Dong? Ako gingituman. Ikaw wala dyan ka ano yung sa'yo, Rex! Dong! Asa pa man ka, Dong, uy? Nagsabot mo ka nga. Nagsabot nga mo, magsakay kag pambot, Dong. Mani ka dila sa balimuno. Tama na ko, muli na ko, Dong. Paligi ka mo ito, muli na ko.